everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Draco. Ay, isa! Hoy! Maayo nang may bawok ang bayuta ka. Nguwa ko'y piling. Kung ako na maoy mo patayog tao. Ug ikaw, mahimong patyon ti ka. Karon yun dayon! Isa araw, salang ginae. Maluoy tawon ka. Ayaw tawon ko kung saan. Usun na lagi ko! Usun ba? Ako lagi. Dali, sunod. Buhat na bisa kung si gusto ni mo buhatan di rin ako. Ayaw lang ko patyang. Maluoy tawon ka. Dali. Oy, dong! Usa? Usa dong? Kuan dong kining... Pagtarong ha? Unsa man di ay? Inday na lang. Usa? Pagtarong ha? Dungkabon ti karong! Dungkabon ti karong bayuta ka! Unsa ba? Ayaw taon. Ayaw ba yan nga? Dara na ka ha? Ayaw. Kay wa man din ni ang akong gipangita. Oh. Mubiya na lang ko. Ha? Pero pakatulgon taon na kang bayuta ka. Matug ka. Da. Kuyapan ka lagi. Kinahanglan nga makapakita ko og maayong trabaho sa adunahan si Mr. Virgilio Binapirte. Tungod kay dili siya basta-basta musuhol og tao kun dunay ipatrabaho. Ilabi na gyud ang pagpatay og tao. Unsa naman kay mga panghitabo karon dito sa amon dapit? Si Sherlan. Unsa nag-aray ang kahimtang? Og si Ranito. Unsa kay ang reaksyon atong kalit ko kayong pagkahanaw? Sila si Miss Brenna o si Mr. Virgilio Pineferte. Siguro kong dili kay sila mohunong sa pagpangitag paagi. Diyos ko. Diyos ko, salamat. Kaya gidungog mo ang akong mga pag-ampo. Og si Eliakim, kining panag-uban na mo karon. Mao na kini ang tubag sa akong mga pangutanan nimo. Kung si kinsa siya, nga akong angayong tugyanan sa akong gugma. Mahal ta kay ka. Ug ampingan tagid ka. Ug ako panggaon. Kay ikaw, mao man ang matuod kong gugma. Kaboy kita ganakan ako ni Bathala. Ikaw. Talagsaon man tuod ang matang sa akong pagkakaplag sa akong gugmang matuod. Pero nahibaw ko. Nahibaw ko nga siya na cute. Buotan kayo si Eliakim. Dako kayo ang irespeto sa akong pagkapapay. Kaya ka man lagi ning ilawon sa dakong punuan sa kahoy. Abi na ko kain na ka na. Ganahan man ko din ni Eliakim. Time pa. May ipangutana lang ko nimo. O ginauton ta nga imong matubag sa insakto. Ha? Unsa ka na? Naginukto ka. Sabton ko ba nga magul-anon ka kaayot jud diha?
No. Nasayop ka. Nabalaka ko. Nga tingalig mapulaan ka nining atong sitwasyon. Gani nagtago-tago tas kabukiran. Dili ka na mahitabo, Eliakim. Tungod kay mahal ko kaayo ikaw. Og malipayon ko. Kontento kaayo ko uban kanimo, Eliakim. Salamat. Kuan hinuon. Ako lang gilapas sa kuna-una. Ang akong kasinatian sa kinabuhi. Ilapinaha ang akong pagkakaplag sa matuod kong gugma. Nga mao ikaw, Eliakim. Di ay ba? Oo. Ug mapasalamaton kaayo ko. Ug sayod ko nakabati ang atong labang makakahom sa akong pagsampit kaniya. Nga kung natagan ko og igayon nga may gugma. Ato lang unta sa tao nga may susama gidakon sa akong pagbati. Tungod kay dili tanan ning kalibutan na. Palaran sa gugma. Wala ko'y angay pang-insulti ni mo, Judia. Bahin sa akong pagpati. Kay tinuotong tanan akong gisulti. Ug ako nang gipasalig ni mo. Yes. Yes. Mitoo. Ug milaong ko kanimo. Ug usa lang ang akong gugma. Ikaw. Barugan ko usab ni kugma. Eliakim. Mo ko na tinawon. Ug maning kamot ko. Aron mapakaslan ko ikaw. Kayo man unya tamamahim usa ubos ang bendisyon sa simbahan. Pinaagi sa sakramentos kami niyaon. Anak ko na unya hilabtan ang giampingan mong kaputli. Salamat. Uy, kabutangan sa kong gibating kalipay, Eliakim. O kinaot pa unta nga makapaton kining tanan o katumanan. Di lang kita mulungan sa atong pagampo. Ngadto sa atong labong makagagahom, Judia. I love you, Judia. I love you. I love you more, Eliakim. Salamat ining kwarta, ha, sir. Basta kay timan igayon. Limpyo nga trabaho ang akong gusto. Kanang way paltos. Aron, paglikay nga masabit ang akong pangalan. Sayon ra ka na, sir. Sir Virgilio, ay problema ka na. Sayon? Oo, sayon ra gina kayo. Usaon? Bayre ra ka ng bahina. Alang sa ligong kasabutan. Yes. Bayre ko. Aron kon pananglit magkinaon sa og di malason ko. Mabulilyaso ko. Safe and secured ka na lang daan. Time pa! Gipangwarta mo ba nila lamang ako? Ha? Tubak! Nagkabiya na ang motorsiklo sa malditong apo ni Herodio. Inaot pa untang kasaligan o pulidong mo trabaho katong apo ni Herodio. Ang sunod na akong report ni Mr. Virgilio Biniperte. Kinahanglan nga da ko na ang balita nga nilampos ko. Aron dili mapil sa kawaw ang akong apuan na si Lolo Herodio.
Malipayon ka uban ni Bernardo. Unsa na gingon ko nimo iyo, ha? Makatunan mo rang mahalon si Brina. Katudluan gud ang gugma no, daddy. Oh, tinuod ka na, iyo. Bueno, tanang susuod sa akong lawag, iyo. Aduna tayo importanteng panagsultihan. Bahin sa unsa ka na, dad. Nahumana nga akong dakong problema, bahin nimo. O kang Brina Garces, iyo. O niya, dad. Ambot, kaya mo ba kaning buhaton? Ang unsa? Pakasli si Brina. Daddy. Please, wangyo ko nimo. Alang sa usa ka tuyo. Gusto kong himuon nimo ka na. Nga na, dad. Aron mapanagiyaw sab niya nimo ang iyang mga bahandi ihora nito. Sa... Og labaw sa tanan, ang labing importante iho, mao ang mapa sa treasure nga tuwa sa libro sa karaang kasaysayan. Mapa sa treasure? Gusto ko mao'y makapanag-iya sa maong mga bahandi. Nga gipanag-iyakan sa kulto nga Antikristo. Taod-taod nang wala na akong mabati ang katingalahang paginawa din ini. Hangtod karon, wa pa'y tubag ang maong misteryo. Wa ko makibaw og ngano kato. Sadyang wa pa mamatay si aning daddy. Daan na ka kining ingon ni ato. Murag tunay kinabuhi. Mao ka? Akong ipasalig ni mo, dad. Nga panag-iyahon niya nato ang maong mga bahandi. Oh, salamat iyo. Daghan yun kayong salamat. Kung may katungod na unya ka sa mga properties ni Brina Garces, may katungod ka na usab unya sa libro sa karaang kasaysayan. Oh, sigon sa akong nasayran. Tuwa sa may loyong pahina mabutang ang karaang mapa sa mga bahandi nga gipanag-iya sa kanhing kulto nga Antikristo. Gatto sana ka mga katuigan ang nakalabay. Matuman unya ka na, daddy. Ako nang isan. Iyo, ang mapa sa treasure, mao'y labing unang hinungdan. Nga nung gusto gyud kong si Brina Garces mo'y imong minyuan. Wa ta magkasinabtanay ng bahina, daddy. Unsaon? Nga wa man na nimo hisguti. Wa kita magkasinabo tungod kay nahigugma ka man og laing babae. Nga dili si Brina. Buset ng babayhana, daddy. Buset sa kung kinabuhi si Judea Florante. Tinuod ka na. Igo ka lang gibuang atong babayana. Apel na ang salbahes kong driver na si Eliakim. Doon ako'y plano para nila. Aron magmahay sila kung nga nung ako may gibuhatan nila sa ingon, daddy. Ayaw. Dad? Ayaw naglabda pa ang imong bahay niya na iyo. Ako na mahibaw sa mga salbahes. Unsa imong buhaton nila? Basta, ako na mahibaw nila. Ako muhimo sa ingon. Para nimo iyo. Salamat, dad. Daghan gyud kayong salamat. Uy! Isar! Ikaw naman, Pod! Ay, Paano niya ka? niya ko aron sultihan ko nimo. O kinahanglan nga imo kurong sultihan kung asa ko mahimong pangitaon si Judea Florante. Oh! Inay Roy! Solay kalibutan ako! Gusto kang maigo na sabihin akong kumong bayuta ka. Ayaw, Oy. ayaw. Mao kinitiman ni bayuta.
Masayran ko gani nga naglimod ka. Ikaw ang unahon ko sa pagpatay. My God! Duha ka to ka mga kabayo, Eliakim. Yang pagbuot paghihapon mo ay matuman. Kaing labang makagagahom nga naa sa langit. Mauman ang labang kamahanan. Unsay mahitabo kun matultulan ni Mr. Berhelio piniferte kini atong gitaguan. Og may buhaton siya nautan ka nato, Eliakim. Andam kong mamatay. Sangan sa tungkog mga akong panalipdan ug labanan. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.